Thank you, sisters. Ang task ko karon is pag-introduce ang atong speaker this morning. Ang atong speaker, anak siya ni Brother Celso Pueblas o ni Sister Lumit Pueblas. He was born on August 20, 1996 at Jensen Doctors Hospital. Ang iyang education sa elementary, nag-eskwela siya sa Kalumpang Central SDA Elementary School. Pagka-high school niya, nag-eskwela siya sa first and second year, nag-eskwela siya sa MBA. Apan pag third year to fourth year, nag-transfer siya sa General Santos City National High School katong 2013. Pag-college niya, nag-eskwela siya sa SPAC, year 2017, with the course AB Theology. In terms of his ministry experiences, noong 2017, na-assign siya sa Tacorong SDA Elementary School as chaplain for 1 year. Noong 2018 to 2019, gi-assign na po siya sa Jensen West 2 District as Assistant of Pastor Himoros. Pagka 2019 hangtod karon, diri siya na-assign sa Atis Church, our very own youth pastor. Mga igsoon, I'm very proud to present to you our speaker this morning. Isa sa among alumna sa General Santos City National High School, si Pastor Luden Mark Castardo Pueblas. Mayang buntag mga kaigsunan. Happy Sabat. Dalaygon kay atong Ginoo tungod sa mga panalangin nga iyang gihatag dinhi kanato. Apan sa laing bahin mga kaigsunan, ang atong iglesia nasubo sa makadiyot tungod sa atong isa sa mga leader kaniadto mipahulay na diya sa tiilan sa Ginoo. So, in behalf sa City Central Church, na adiha karon na nagtanaw ang pamilya Pakalang sa YouTube or sa Facebook, among ginapaabot ang deepest sympathy and condolence sa maong pamilya nga sa diin ang atong usa ka igsuon, si Brother Edwin Pakalang, may pahulay na. Apan sa gihapon mga kaigsunan, kita nalipay tungod kay ang saad o ang pulong sa Biblia nagaingon sa Pilipos 1:21, "For me to live is Christ and to die is gain." Ni pahulay ang atong igsuon diha sa tiilan sa Ginoo, busa anaa siya sa maayong kahimtang tungod kay kadto iyang kamatayon usa ka ginansya diha sa tubangan sa Ginoo. Sa diha nga atong last week o niini lang nga week mga kaigsunan, niabot ang bag-o nga kamera nga gi-order nato gikan sa China. Ay mo kakulba mga kaigsunan ha, gikan sa China. Unya pagtaod sa atong mga technical staff, na siya'y gamay lang kayo nga diferensya mga kaigsunan, busa nagdesisyon ang grupo nga iuli sa kay paalisdan og bag-o. So, mo na unta to ang akong sinyalis mga kaigsunan nga maglakaw-lakaw ko dinhi kay kadto nga kamera pwede na to mo lingi-lingi. Pero unfortunately, naa siya'y gamay nga depekto. So, dinhi lang ko mag-focus mga kaigsunan. Dili na lang ko magtindog. Kay na ang atong camera steady pa man. Apan sa gihapon, dalaygon nato ang Ginoo sa tanan nga panalangin iyang gibubo dinhi sa atong iglesia. Nga bisan pa luyo sa pandemic, ang atong iglesia wala gyud nihunong sa pagsuporta sa bulaton sa Ginoo. Nining taknaa mga kaigsunan, God is good all the time. God is good. We praise God
sa maong mensahe sa awit nga gidalit kanato sa atong badasigon nga grupo, Shine On Gospel Singers. Sa diha nga naminaw ko sa usa ka seminar mga kaigsunan dito pa sa SPAC. Adunay usa ka musical seminar dito mahitungod sa atong Christian music. Niingon siya ang katong nagseminar sa mo ang lecturer nga kung pasalamat ta, dili pasalamatan ang nagkanta. Tungod kay ang Ginoo man ang ilang gikantahan, dili man kita. So, instead of pasalamat sa nagkanta, atong dalaygon ang Dios sa maong gihatag niya nga talento sa mga nag-awit. So, praise God for the Shine On Gospel Singers nga inyong gipagamit ang inyong mga talento diha sa atong Ginoo. Og kang Doc Biboso, thank you Doc sa maanindot kayo nga introduction. Karon pa siya kabalo mga kaigsunan nga alumna day ko sa City High. So, wala mi nagkita dito kay naaman siya sa Sycor, taas man iyahang gitudluan. Ako dire man ko sa regular. So mo tong nahitabo mga kaigsunan. Ang atong topic karon mga kaigsunan, giuluhan ko kini og living water. Ang atong key text gibasa ganina sa Juan 4:13 hangtod sa 14. Apan sa dili pa niingon si Mrs. White sa Steps to Christ page 91 nagaingon siya, dili angayan pagatun-an ang Biblia o ang pulong sa Dios kun dili pinaagi sa pagampo. Ako kamong hangyoon sa pagduko sa atong mga ulo alang sa pagampo. O Dios namo nga gamhanan, nining takna sa kaudtuhon adlaw ipapahulay. Andam na kami Ginoo sa imong pulong nga among pagadunggon karon. Hinaot, gamita ako o Dios, himo akong instrumento, ikaw ang magakunsad kanako, ikaw maoy mahimong akong baba o Dios, nga samtang ang imong mga anak maminaw sa imong mga pulong, mabusog kami ug matisok kadto sa among hunahunag kasing-kasing, mahimo kaning gabayan samtang kami nagahulat sa imong pagbalik. Dalaygon ka sa walay katapusan o Dios. Kining tanan among gitugyan lauman nga madawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa atong pagkinabuhi mga kaigsunan isip nga Kristohanon, kining Mateo 24:14 mo gyud ni atong gihuptan, gigunitan nga pulong sa Dios, nga mo gyud ni ang atong gipaningkamutan, nga mo na gyud ni ang ato ang naa sa finish line o makaabot gyud ta sa finish line. And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world, sa tibuok gyud nga kalibutan. Og kun for the witness unto all nation, mahimo kitang magwawali, mahimo kitang witness, mahimo kitang saksi ni Ginoong Hesus. And then shall the end come. Og ang katapusan, walay lain gipasabot mga kaigsunan, ang katapusan mao ang pagbalik ni Ginoong Hesus, mahitabo na. Is this good news for us? Ha? Maayo ba ning balita kanato? Nga kung malukop kuno sa tibuok kalibutan, malukop na og wali, malukop na sa mensahe, unya moabot na dayon ang atong Ginoo. Kitang tanan mga kaigsunan, nagalong na gyud ta. Nagalong na gyud ta nga mobalik na gyud ang atong Ginoo. Apan ang pangutana mga kaigsunan, ang mga batanon ayaw magpangatawa. Kay sa communication department, mo ni ang among nasabutan nga ang among mga ang atong mga batanon atong gamiton sa mahimos lang nga model sa ato ang Facebook page. Kitang tanan mga batanon ay magkabalaka mga ginikanan, inyong i-encourage inyong mga batanon nga isa sila sa mahimong model sa atong Facebook page. Ang pangutana mga kaigsunan, unsa man ang gospel? What is the gospel?
Kung atong tanawon sa dictionary, of course, mutubag ang dictionary, gospel means good news o maayong balita. Kung atong tanawon diha sa Biblia, taas kini siya nga story mga kaigsunan. Ang maayong balita nga si Ginoong Hesus bisan kita nga makasasala apan si Ginoong Hesus mianhig gyud kanato dinhi sa kalibutan aron sa pagluwas kanato nagpakamatay siya dito sa Kalbaryo sa krus aron ang kitang tanan nga nakasala tagsa-tagsa makaambit sa kaluwasan nga iyang gigasa kanato. Kung atong tanawon sa Greek, ang meaning sa good news o gospel is evangelos, or the meaning is messenger who brings good news. Bot pasabot mga kaigsunan, the gospel, kung atong himuon nga mubo lang ang iyahang meaning o umubo lang ang iyahang bot pasabot, the gospel means Jesus Christ. Si Ginoong Hesus mao ang maayong balita nga niabot dinhi kanato. And the part of that mga kaigsunan sa atong pagkinabuhi isip nga Kristohanon, sa diha nga nadawat na nato si Ginoong Hesus nga mao di ay ang manluluwas, mao di ay ang ato ang maayong balita nga bisan pa aduna unta tay kamatayon apan nihatag si Ginoong Hesus og kinabuhi kanato. We ought to Him nga kita musunod diha kaniya sa iyang mga lakang. Mo ang gitawag kita nga Christian kay gusto ta mahimong sama ni Ginoong Hesus. Dili man masama sa iyang pagkaperpekto, but we naningkamot ta nga mahimo tang makaangkon og Christ-like character. Og sa diha nga kita gusto makaangkon ni anak mga kaigsunan, aduna tay pagkabasahon karon nga istorya nga sa diin sa paghimo ni Ginoong Hesus niini nga ministry nagmalampuson siya mga kaigsunan. Unsaon man nato pagsunod sa iyang ministry ug unsa iyang teknik nga gigamit mga kaigsunan. Jesus' success of sharing the gospel. Ato kining tan-awon mga kaigsunan nga istorya nga nahitabo kaniadto. Sa diha sa John 4 verse 5 to 41, taas-taas ni nga istorya mga kaigsunan, but please bear with me, ubani ko ninyo sa pagbasa niini. Atong sugdan mga kaigsunan sa bersikulo 5. John 4 verse 5 nagaingon, sa pag-agi nila sa Samaria, niabot sila sa lungsod nga gitawag og Sikar. Duol sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose, may atabay didto nga gihimo ni Jacob og tungod kay gikapoy na gyud si Jesus sa iyang paglakaw, milingkod siya sa daplin sa atabay. Gikapoy si Ginoong Hesus, milingkod siya didto sa atabay. Odtong tutok nakadto, ang iyang mga tinun-an milahos didto og lakaw ngadto sa lungsod aron mopalit og pagkaon. Og samtang naglaglingkod siya dito, na ay miabot nga usa ka babayi nga taga Samaria aron magsag-ob dito sa atabay. Unya miingon si Jesus kaniya, paimna ra gud ko. Miingon ang babae kaniya, usa ikaw ka Hudyo, unya ako usa ka babae nga Samarianhon. Nganong mangayo man ka og tubig kanako? Nakaingon tong babae mga kaigsunan, nangutana nga, Hudyo man ka, ako Samarianon, hintil. Nganong mangayo man kag tubig sa kuha? Kay kitang tanan mga kaigsunan nakabalo nga kaniadto aduna pay gap, no? Maingon siya niini tungod kay ang Hudyo dili makigsandurot sa mga Samarianon. Mitubag si Jesus, kung nahibaluan mo lang unta kung unsa ang ihatag sa Dios. O kung kinsa ako nga nangayo kanimo og tubig, ikaw nagayod unta ang mangayo kanako og hatagan ko ikaw sa tubig nga makahatag og kinabuhi. Miingon ang babae kaniya mitubag, Sir,
laom ang atabay, o wala kay magamit nga timba, asa man ka mukuhag tubig nga makahatag og kinabuhi. Versikulo 12, ang atong katigulangan nga si Jacob mao ang nagkalot niining atabay. Siya og ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom dinhi niini nga atabay. Mas labaw ka pa ba sa atong katigulangan nga si Jacob? Versikulo 13, si Jesus mitubag, si bisan kinsa nga moinom niini nga tubig o hawon pag-usab. Si kinsa ang moinom ani nga tubig nga naa sa tabay, uhawon pag-usab. Apan, si bisan kinsa nga moinom sa tubig nga akong ihatag, dili na gyud pagauhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag kaniya, may sama sa buhi nga tuburan, nga maghatag kaniya sa og kinabuhi, nga walay katapusan. Busa, miingon ang babae kang Hesus, Sir, hatagi ko anang tubig nga imong giingon, aron dili na ko uhawon pag-usab. Og aron dili na kinahanglan magbalik-balik ko dinhi sa atabay aron sa pagsagob. Versikulo 16 nagaingon, miingon si Jesus kaniya, adtui ang imong bana og kuyuga dinhi. Paadtua dinhi imong bana. Kay aron magkuyog mo. Mitubag ang babae, wala ako'y bana. Si Jesus mitubag, tama ka, husto ka. Wala tinuod kay bana. Versikulo 18, kay kaniadto 5 ang imong bana. Og ang lalaki nga imong gikapuyo-puyo karon, dili mo tinuod nga bana. Dili mo tinuod nga bana, busa tinuod ka ng imong gisulti. Naka-recognize si Ginoong Hesus nga nagtug-an siya og tinuod mga kaigsunan. Unya may ingon ang babae, Sir, propita ka tingali? Propita ka ba? Ang among mga katigulangan nagsimba sa Dios dinhi niining bukid, apan kamo nga mga Hudiyo nagaingon nga ang mga tao angay magsimba sa Dios dito lamang sa Jerusalem. Ambak ta mga kaigsunan sa versikulo 24. Ang Dios Espiritu, busa ang magasimba kaniya kinahanglan mo simba pinaagi sa Espiritu og kamatuoran. Miingon ang babae, nahibaluan ko nga moabot ang Mesiyas, ang gitawag ni Kristo. Og kung moabot na siya, pasabton niya kita sa tanan. Versikulo 26, miingon si Jesus kaniya, ako nga nagasulti kanimo karon, mao na ang imong gipaabot, mao na nga imong giingon nga moabot. Og 28, og gibiyaan sa babae ang iyang banga nga sag-ubanan, og mibalik siya dito sa lungsod. Pag abot niya dito, miingon dayon siya sa mga tao, dali kamo, himamata ninyo ang tao nga nahibalo sa tanan kung binuhatan. Basin kung mao na kini ang Kristo. Versikulo 30, busa nangadto ang mga tao dito kang Hesus. Ambak na sa versikulo 39, daghan ang mga Samarianon niadto nga lugar ang mituo kang Hesus tungod sa gisulti sa babae nga nahibaluan ni Hesus ang tanan niyang binuhatan. Tungod sa iyang gipanudlo, daghan pagayod ang mituo kaniya. Pagkaanindot sa mga maong istorya mga kaigsunan. Nga sa diin, nahitabo kadtong pag-istoryahanay ni Ginoong Hesus o kadtong nga babae dito sa atabay. Kining atabay mga kaigsunan o well, wala na dinhi sa syudad. Dito kaniadto sa Camotes Island, nakapuyo mi dito. Sa Camotes Island mga kaigsunan, halos sa mga baryo-baryo siguro karon na pa. Pero dito gyud sa Camotes ko naka-experience niini sa Camotes Island, Cebu. Daghan kayog atabay dito. Na ay gitawag dito nga langob nga baho o ang kasagaran dito mga atabay ang source sa mga tubig. Kining atabay lalom gyud ni siya. Lalom. O kung gusto ka magkuhag tubig, maghimo ka o magkuha ka o kining timba o balde nga imong higtan o pisi o nya imong itonton dito sa lalom, kinahanglan imong pisi pod taas.
Kay aron makabot yun dito sa ubos. Ang uban, kining balde, ang timba, butangan nila og bato. Kay inig, abot niya sa tubig, dili man siya mo unlod kung walay bugat. So kinahanglan, butangan nimo siya og pangpabugat, aron mulunod yun siya dito sa tubig, og makakuha kag tubig, birahon nimo pataas. Muna siya ang atabay mga kaigsunan. Og sa karaan nga panahon, o bisan pa sa kadto nga na-experiensyahan nako mga kaigsunan, nga kung muadto gani ka sa atabay, daghan ang mga tao dito. Kay mora man ang source of water. Unya, pag adto ninyo dito, dili man ka pwede nga pag-abot nimo kung nanay nakauna, imong singitan. Unless kung naa kay imong kaugalingon nga kabo o timba. Pero kasagaran mga kaigsunan, isa lang pwede mo kuha og tubig. Kuha kag tubig o nya daghan man na ginalon. Isa-isahon niya galon. So magpila gyud mo mga kaigsunan. So sa pagpila ninyo, kay dugay-dugay pa man, dito mag-abot ang mga istorya. Dito dayon magtabi-tabi, dito maghimamatay, dito relax-relax ang uban. Kay maghulat sa ihang turno. So dito ang tanan nga mga istorya. Istorya about sa gugma, istorya sa about sa ungo, tanan maabot dito nga istorya. Og niini nga istorya mga kaigsunan atong nakita nga si Ginoong Hesus pod naabtan niya dito o naabtan sa babae si Ginoong Hesus nga naghulat kung kinsa kadtong maghatag og tubig kaniya. Og sa diha nagkahimamatay sila o naghimo sila og pakig-istorya sa tagsa-tagsa. Og dito nabalaan sa babae mga kaigsunan nga aduna day tubig nga ihatag si Ginoong Hesus. Atong mabalaan karon aduna lang tay tulo ka punto niining kabuntagon mga kaigsunan. 3 keys of Jesus on how nganong nahimo siyang successful on sharing the gospel ni adtong babae. Ato kining sugdan mga kaigsunan. Una, Jesus' special act of persuading her to desire what or who is the gospel. Sa diha nga mitubag si Jesus kaniya, si bisan kinsa nga mo inom niini nga tubig o hawon pag-usab. Apan si bisan kinsa nga mo inom niini nga tubig nga akong ihatag kaniya, dili na siya pag-auhawon pag-usab. Kay ang tubig nga akong ihatag kaniya mahisama sa buhi nga tuburan, nga magahatag kaniya og kinabuhi nga walay katapusan. Dinhi nakuha gyud sa ni Ginoong Hesus ang atensyon sa maong babae mga kaigsunan. Adunay sinulat si Mrs. White, Desire of Ages, page 187, nagaingon, as Jesus spoke of the living water, the woman looked upon him. Mihangad gyud ang babae sa iya ha. The woman looked upon him with wondering attention. Nakuha gyud ang atensyon sa maong babae. Kay kinsa gud nang maghatag kanimo og tubig unya dili nakauhawon pag-usab. Pagkanindot kayo. And he arose her interest and awakened the desire for the gift of which he spoke. Napukaw gyud mga kaigsunan ang interes sa maong babae. Nakuha gyud ni Ginoong Hesus ang iyang interes. She perceived that it was not the water of Jacob's well to which he referred. Nakasabot dayon ang babae nga dili kadto normal nga tubig nga kadtong iyang kuhaon dito sa atabay. For of this she used continually, drinking the thirsting again. Sir, he said, give me this water that I thirst not, neither come, neither to draw. Iyang nakuha ang punto mga kaigsunan ni Ginoong Hesus nga dili nang siya gusto magbalik-balik dito. Kay taod-taod, o hawon na po siya, magkabo na po siya. Paghuman taod-taod. By the way mga kaigsunan, ang senaryo niining babae kaniadto nga atong makita sa history nga ang mga babae kaniadto moong tigsag-ob. Ha?
Mo ang tigsagop mo tong giingon ni Ma'am Adura ka ganiya kaluoy sa mga babae. Pero atong nakita mga kaigsunan nga ang mga babae mo tigsagop. Si Moises nakita niya ang iyang asawahon dito sa Atabay. Tungod kay mo sila ang tigkuha og tubig. So dito mga kaigsunan, atong nakita ang gusto na sa babae nga di na siya uhawon pag-usab. Kay siguro gikapoy na siya og sagob. Gikapoy na siya og balik-balik dito sa kadto nga Atabay, lima ka bana. Og nya napagyud siya lahi nga gikaipon-ipon. Siguro kada adlaw lahi-lahi iyang bana. Nya lahi kada adlaw siya magsagob. Kada adlaw siya iyang hatdan ang iyang tagsa-tagsa ka mga bana sa maong tubig. Gikapoy na siya mga kaigsunan. Unya iyang na gets dayon mga kaigsunan kining tubig nga ihatag ni Ginoong Hesus nga di na siya uhawon pag-usab. Adunay usa ka pastor dito sa Agusan nga hilig siya og kanang maayo siya og mag-promote sa iyang mga kaigsunan. One time na ay uso pa man to sa una ang rally kanang fellowship tagtulo ka adlaw gikan sa Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, 4 ka adlaw ana ang rally fellowship kaniadto mga kaigsunan. Unya sa diha nga siya nag-promote mga kaigsunan adto ta sa rally dito sa bukid. Kay mao ni muna dito atong simba. Og kung moadto mo dito na ako itudlo kaninyo nga teknik kining unsaon pagluto sa Bisaya nga manok nga hinalang sagulan og balanghoy o kamuting kahoy o kasaba. 5 ka ana hinalang nya sagulan og balanghoy. Ang mga tao murag naengganyo. Sige, moadto may pastor. Pag abot dito, sige pastor, tudluin mi unsaon to pagluto. Giluto niya ang Bisaya nga manok nga hinalang butang sili. Unya sa pikas pod nga kaldero, giluto pod niya ang balanghoy. Una niya gikuha ang balanghoy, gikaon niya. Unya nagkuha pod siya og manok nga hinalang gikaon niya. Unya nanugab siya. Unya niingon din siya sa mga kaigsunan, o mga kaigsunan, nasagol na gyud ang balanghoy o ang manok dinhi sa akong tiyan. Mga kaigsunan, usa kadto nga teknik sa maong pastor nga maengganyo niya ang iyang mga kaigsunan nga moadto didto. Kumbaga, kung atong pamabuan ang atong term, mahimo siyang pakulo ba? Pakulo o jamming. Kay aron mangadto lang gyud ang mga kaigsunan. Pero kining giingon ni Ginoong Hesus nga kining tubig nga dili nakauhawon pag-usab, dili na ta pagauhawon pag-usab, dili ni siya pakulo. Dili ni siya jamming. Kundi mao gyud to ang tinuod mga kaigsunan. Nga si Ginoong Hesus muhatag sa kinabuhi, si Ginoong Hesus muhatag sa tubig sa kinabuhi og kita dili na gyud pagauhawon pag-usab. Pagkaanindot mga kaigsunan. Knowing Jesus means salvation. Nga ang kadto nga pagkahibalo sa maong babayi, nakaangkon siya og kaluwasan. Having Jesus enables one to bear fruit. Ang ikaduha mga kaigsunan nga punto, nganong nagmalampuson si Ginoong Hesus sa pagpahat sa maayong balita niadtong babayi, the woman's act of trading of her best possessions with the gospel. Sa diha nga gibiyaan sa maong babae kadtong iyang banga o gibiyaan sa babae ang iyang banga nga sagubanan og mibalik siya sa lungsod og giingnan niya ang mga tao. Iyang gibiyaan ang iyang kinabo mga kaigsunan nga kadtong untang tubig nga iyang gikabo para unta to sa iyang pamilya. Conflict of Courage, page 294. Leaving her water pot, she returned to the city to carry the message to others with heart overflowing with gladness. Tungod siya, nalipay siya sa maong mensahe nga naadi ay tubig nga dili na tauhawon. Mibalik siya iyang gibiyaan katong tubig. She hastened
on her way to impart to others the precious light that she had received. Ang kadtong water pot, mga kaigsunan, kadtong banga, could be her means of living. Mao siguro to ang iyang panginabuhian. Kadtong banga, mo na siguro to the source of her material joy. Mo to'y makapalipay kaniya. Tungod kay mo to ang makapalipay sa iyang pamilya. Ang banga mo na hinuon to'y the only element which bound her with her love of her life. Mo to'y pamaagi nga sa diin matagaan niya og tubig ang iyang mga mahal sa kinabuhi. Ang banga, the object which give her the strength and security. The water pot could be the life of her family. Ato kining kuha o ato kining magamit, mga kaigsunan, nga ilustrasyon. Atong ihambing sa atong kaugalingon o atong panginabuhi isip nga Kristohanon. Usahay makaingon ta nga kung wala unta ko pabautismo, siguro dato na kay ko karon. Siguro kung wala ko kung ni eskwela ko og Sabado, dako unta ako ni trabaho ko og Sabado, dako na unta akong posisyon. Mahimo na unta akong manager karon. Apan sama sa babae, mga kaigsunan, iyang gibiyaan ang iyang banga, iyang gibiyaan ang iyang kinabo nga tubig aron lang sa pag-accept o alang sa pagdawat ni adtong maayong balita nga miabot diha kaniya. Sa atong mga batan-on nga nagka-problema usahay sa ilahang pag-eskwela nga naay Sabado, apan gipili nila ang pagsimba inay sa mao nga posisyon o inay sa mao nga pag-eskwela, nabat na nila ang panalangin sa Ginoo, mga kaigsunan. Daghan kong mga kailang nga mga nag-experience o isa sa ako ang na-experience, mga kaigsunan, dito sa Agusan, samtang kami nag-field school, aduna ko usa ka classmate dito nga pag-abot namo sa amo ang reporting kay maghatag na og grado, kay gitagaan mig baptism, mga kaigsunan, nga goal. Unya kadtong akong isa ka kauban, medyo na wala siya kaabot sa iyang goal, nasubo siya. Tungod kay makaabot unta daw to iyang goal, kundili tungod sa usa ka nibalibad. Iyang nadawat sa iyang eksperyensya, mga kaigsunan, kadto nga babae, iyang gi-Bible studyhan, mituo kang Ginoong Hesus, midawat siya, nagpabautismo. Pabautismo siya. Apan, pagkasunod nga adlaw, may padayon siya sa iyang business. Ang iyang business, mga kaigsunan, nagbuhi og baboy. Wala niya gibiyaan ang iyang banga, wala niya gibiyaan ang iyang water pot, mga kaigsunan. Wala niya nadawat wala gyud niya nadawat ang maayong balita o wala na tisok sa iyang kasing-kasing kadto nga maayong balita. Makasusubo kayo nga pamalandungon. Apan dinita sa maayo og nindot nga experience dinhi sa Kalumpang, adunay usa ka dato diha kaniadto, karon may pahulay naman siya. Kaniadto na siya fishing, napod siya sa bungan. Apan sa diha nga nabatnan niya ang maayong balita, na Bible studyhan siya, mga kaigsunan, og iyang gidawat si Ginoong Hesus isip iyang personal nga manuluwas. Ang tanan niya nga mga manok iyang gipamaligya, ang tanan nga ang iyang sabungan iya pong gibaligya. Iyang gibiyaan ang iyang banga, mga kaigsunan. Iyang gibiyaan ang iyang water pot. Iyang gipili ang maayong balita nga miabot kaniya. Og niadtong higayuna, bisan pa iyang gibiyaan ang iyang negosyo, apan ang panalangin sa Ginoo nagapadayon, nagadagayday kaniya, mga kaigsunan. Muna ang saad sa Ginoo
nga dili na pag-auhawon pag-usab. Niingon si Henry Ward Beecher, there never was a person who did anything worth doing, who did not receive more than he gave. Usahay atong mahuna-hunaan, nga inaani na unta atong makabot kung wala ta nag-Adventista. Dato na unta ta karon. Apan niingon si Henry, there never was a person who did anything worth doing, who did not receive more than he gave. Niingon pod si R.J. Letourneau, I shovel it out and God shovel it back, but God has a bigger shovel. Kini si R.J. Letourneau, usa ni siya ka inventor sa kaning mga bugat nga mga machine, kaning mga backhoe, mga heavy nga mga equipments. Og naapod siya eskwelahan nga daghan siya mga scholars nga gipa-eskwela. Niingon ang mga administrator niya, Sir, daghan naman kay tao gipang scholar, gipang libre nga mga estudyante. Basig wala na tayo di nakasustain ang ato ang eskwelahan. Mo na iyang gitubag mga kaigsunan. I shovel it out and God shovel it back. Akong gipala ang akong mga panalangin pagawas, akong ipahat ngadto sa uban, og ang Ginoo iyang palahon pod ngadto pabalik kanako. Pero ang nakalamang sa Ginoo kay ang pala sa Ginoo mas dako kaysa ako ang pala. God has a bigger shovel, mga kaigsunan. Bisan pa makahuna-una ta og mga negatibo, apan atong huna-unaon nga ang panalangin sa maong maayong balita nga dili na ta pag-auhawon pag-usab. Mao kanang panalangin nga atong makabot dito sa langit ng pulianan, unya mga kaigsunan. Ang ikatulo, mga kaigsunan, nganong nahimong successful si Ginoong Hesus, ang ikatulo, sharing of gospel become her lifestyle. Ang kadtong maong iyang nakinabuhian, nahimo na niyang lifestyle. Kadtong mensahe nga naabot kaniya, kadtong tubig, kadtong kinabuhi nga niabot kaniya, nahimong iyang lifestyle. Daghan ang mga Samarinahanhon ni adto sa nga lugar og mituo kang Hesus tungod sa gisulti sa babae nga naibaluan ni Hesus ang tanan niyang binuhatan. Tungod sa iyang paggipanudlo, daghan pagyod ang mituo diha kaniya. Desire of Ages, page 195. This woman represents the working of the practical faith in Christ. Every true disciple is born into the kingdom of God as a missionary. He who drinks of the living water becomes a foundation of life. The receiver becomes a giver. Kung kita atong gidawat si Ginoong Hesus, mahimo pud tang mo'y tighatag, mo ang giver, mo ta ang reflection nga gihatagan ta sa Ginoo sa kinabuhi, gihatagan ta sa Ginoo sa maayong balita nga dihi na ta uhawon pag-usab, gihatagan ta sa Ginoo sa maayong balita nga siya mo balik, gihatagan ta sa Ginoo sa maayong balita nga adunay kinabuhi bisan pas kamatayon, bisan pas atong pagkamakasasala. Apan mahimo pud kitang tighatag, mahimo tang tigpahat ngadto sa uban nga mao ni si Ginoong Hesus. Anaa si Ginoong Hesus mao'y atong kinabuhi. The receiver becomes a giver. The grace of Christ in the soul is like a spring in the desert, welling up to refresh all and making those who are ready to perish eager to drink of the water of life. Mga kaigsunan, atong paningkamutan nga sa diin atong nadawat si Ginoong Hesus nga mo'y atong manluluwas, kita pod makahimo sa pag-share ngadto sa uban sama sa gihimo sa babae. Sa sumada, Jesus' special act of persuading her to desire what is the gospel. Sa diha nga nakabot gyud o nakuha gyud sa
ang atensyon sa maong babae ni gikan kang Ginoong Hesus. Muna nga kung kita magwali mga kaigsunan, aduna tay daghan kaayo nga mga departamento nga atong gigamit aron kita makapersuade sa atong mga silingan nga mga katawhan. Aduna tay mga gigamit nga mga departamento nga mooy mahimong tulay nga mahimong ma-catch up nato ang ilang atensyon. Sama na sa kaning atong medical mission. Sama sab sa atong Adventist Community Services, ACS, nga mooy mag-una sa atong mga ibanghilyo. Then, ikaduha, the Woman's Act of Trading of her best position with the gospel. Sa diha nga madungga na nila mga kaigsunan ang mensahe, mahimo nilang pagabiyaan ang kalibutanon ng mga butang. O ang ikatulo, sharing the gospel became her lifestyle. Sa diha nga madawat na nila si Ginoong Hesus, ila pong mapahat o ato pong mapahat sa uban mga kaigsunan ang mensahe nga mao si Ginoong Hesus. The work of God in this earth can never be finished. Di gyud mahuman mga kaigsunan until the men and women comprising our church membership rally to the work and unite their efforts with those of ministers and church officers. Kitang tanan mga kaigsunan, klaro kayo ang testimonies for the church. Nga dili gyud mahuman ang buhat kung dili nato apilan. Kung ato lang pasagdan ang atong mga pastors, mga laymans, atong mga kadagkuan, mga elders, mga church officers, sila lang atong pabuhaton. Dili mahuman ang buhat. The work of God on this earth can never be finished until men and women comprising our church membership, kitang tanan maghiniusa sa pagpahat ngadto sa uban sa maayong balita, sa pagpahat o sa pag-share sa tubig nga kining tubiga dili na gyud pag-auhawon pag-usab ang moinom. This is the requirements. Unsay requirements? Mo ni ang requirements mga kaigsunan for serving God. Ang beauty, ang atong pagkagwapo-gwapa, dili requirements mga kaigsunan sa pagserbisyo sa Ginoo. Ang atong talent, siguro na ay porsyento, pero di gyud na mao ang tuburan. Ang intelligence o ang pagka-bright, na ay porsyento, pero dili gyud mao ang mao gyud basihan apan unsa lay requirements mga kaigsunan, our willingness. Kung ato lang isubmit, atong ipagamit ang atong kaugalingon diha sa buluhaton sa Ginoo, then we can be like Christ, sharing the gospel to that woman nga bisan pa sa atong simple nga pag-act, simple nga atong pagkinabuhi isip nga Kristohanon, atong ipagamit ang ato ang kaugalingon diha sa buluhaton sa Ginoo, and then the end shall come. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan nga kitang tanan nakaangko na sa mensahe, kitang tanan nakaangko na nga si Ginoong Hesus mao ang living water, mao ang tubig, og kung kita makaangko na niana, dili na ta pag-auhawon pag-usap. Og kung kita makaangko na niana, atong i-share ngadto sa uban mga kaigsunan, aron ang uban makapahat pud ngadto sa uban, og ang tibuok kalibutan makahibalo sa mensahe, makahibalo sa maayong balita nga si Ginoong Hesus mo'y magaluwas kanatong tanan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.